Ikaunom nga pulong. Consumatum est. Natuma na. Juan 19:30. Nagpabilin iyang kauhaw. Sanglit, walay bisan kinsa nga mihatag kaniya o usa ka ladok nakatagbaw sa iyang ipangayo. Dili tubig ni alak, kundili sa atong pagkamatinud-anon o pagkamaunongon kaniya. Busa, siya nagkurog niyang tingog ng itayog sa ilabihan nga kasakit o pag-antos. Si Jesus mituaw, Consumatum est. Natuma na. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 19, tudling 30. Sa ngalan, samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa sinugdanan sa kabuhatan, ang Diyos bihatag ngadto sa atong mga unang ginikanan sa tanang kabuhong sa kaiyahan. Sa nakalain-laing matang sa mananap, sa nakadaiyang matang sa lagutmon, sila giatagan ug buluhaton sa ibabaw niini. Walay nakulang. Lamang aron sa pagpugong sa pagkamapatuyangon sa tao, ang Dios mihatag kanila og baod sa dili pagkaon sa gidili nga bunga sa piho nga kahoy. Kini sa tuyo nga ang tao nga usa ka binuhat sa Dios dili gayud mulabaw sa iyang magbubuhat. Apan gilapas sa tao ang maong baod, buot siyang mulabaw sa iyang magbubuhat. Hangtod nga misanap ang sala sa tibuok kalibutan nga wala na'y nanumbaling bisan sa langit ng pahimatngon pinaagi sa mga patriarka o sa mga propeta. Misamot hinoon ang kalapasan, kay bisan sa pagsanap sa lunop sa tibuok kalimutan, ang mga tao wala makabaton og tagam nga arang himuong gumaran sa pagbag-o sa kinabuhi alang sa pagkabalaan. Ang labing bililhong tuga sa Dios ngadto sa tao mao ang tao gibuhat sama sa panagway sa Dios. Aron ang bayhon sa Dios makita diha sa tao. Pusa, ang tao mao ang labing labaw sa tanang binuhat sa Dios dinhi sayo. Gibuhat nga ubos og jutay sa mga anghel, gipurong-purungan sa himaya ug dungog, ug gipahimutang ibabaw sa mga buhat sa kamot sa Dios. Ug nagpahimutang sa tanang butang, ubos sa iyang gahom, ilawom sa iyang mga tiil. Hebro 2:5. Apan kinsay nakamatikod niini. Tao ang nakasala, busa tao unta ang magbayad sa maong sala. Hinungdan nga ang Dios gumikan sa iyang dakong gugma, gipadala sa iyang bugtong anak sa dagway sa tao nga ni sa kalibutan, sa bugtong tumong og tuyo nga mao ang pagsangyaw sa iyang gingarian didto sa langit ug sa pagbayad sa mga sala sa kalibutan. Ang tao nga mibayad sa atong mga sala mao ang tao nga walay buling nilama sa sala. Nagpakatao ang anak sa Dios aron makig-amin siya sa mga tao. Siya tao nga gikan sa langit, lahi kang adan nga tao gikan sa abog sama kanato. Iyang gisulob ang tumang pagkamapaubsanon o iyang gisapot ang hilabihan nga kakabos. Apan inay na magpatalinghok ang mga tao sa iyang mga balaanong pulong, tipik lamang sa kabos katilingban ang misanong sa iyang mga awa. Naminaw ang kadaghanan apan wala makadungog, na nagtanaw apan wala makakita. Kay bisan diha sulod sa mga sinaguga, ang mga litok sa iyang mga pulong gihulga man og panghilin kaniya. Ikan sa kahugpungan o paglabay o mga bato, sanglit ang iyang mga bungat sa kuhiman sa ilang binuhatan. Ang iyang pagtulunan, wala makatuhop sa ilang mga matik-a nga kasing-kasing.
Ang iyang mga bulawanong panig-ingnan, wala makadatom sa ilang mga masupilong kabuot. Ang iyang gugma ug kaluoy, wala makahilap sa ilang mga balatian. Walay mituo sa mga milagros sa iyang ipamuhat. Ilabi na ang pagpagula ug mga yawa, hinunua, sila ming pasangil ng iyang gahong gikan sa yawa. Apan sa yano nga tubag ang Ginoo mingon, unsaon ni Satanas pagpagula kang Satanas. Kung usa ka gingharian na bahin sa iyang kaugalingon, kanang maong gingharian dili makabaro. Marcos 3:23-24. Busa dihang ipadupa na ang manudubos sa cross, natuma na ang una niyang tahas, na mao ang pagsangyaw sa pagtulunan sa Dios. Nga iya nang ikabilin ngadto sa iyang mga tinunan, ang mga balaang kasuguan, nga mao'y magtultol sa mga tao ngadto sa dalan balik sa maguluwa. Karon ani ana siya sa kaduhang taas, nga mao ang pagtubos sa kalibutan, ang paglukat sa mga kalag, ikan sa bungaw sa kalaglagan, iyang gipasan ang mabukat na krus, sama sa mga pag-antos, ang krus sa mga mabukat na kasalanan sa mga tao, nga walay tao nga milahutay, nga mitahan sa iyang kaugalingon, pagsagubang sa maong kasakitan. Sa diyang nagsingabot na ang utlanan sa iyang pag-antos, supay sa pagbuot sa langit ng amahan, si Jesus mituaw, consumatum est, natuma na. Apan sa atong bahin, unsay natuman? Nakatuman ba kita sa atong makatungdanan ug akuhan ngadto sa Dios? Ang pasikaran sa pagkabuhi, dili lamang ang pagdawat sa grasya. Ikinahanglan gayod usab ang paghatag, kay labaw pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Si Jesus mihatag og kahibalo sa kaluwasan sa katawan. Mihatag og kahayag ni adtong nagyaka sa kagitngit, ug anaa sa landong sa kamatayon. Mihatag og kagawasan ni adtong dinagmalan. Mihatag sa gingharian sa langit. Mihatag sa iyang unod aron atong kanon ug sa iyang dugo nga atong mainom. Mihatag sa iyang kalinaw nga ni kanato. Mihatag og katapusang kinabuhi. Mihatag og paghinulsol ug kapasayloan sa mga sala. Mihatag og panulundon diha sa tanan nga gibalaan ug labaw sa tanan. Mihatag sa iyang kinabuhi, isip lukat sa tanan ug labaw sa tanan. Mihatag sa iyang kinabuhi, isip lukat alang sa tanan. Ug unsa may atong nahatag ngadto sa atong isig kayon, nakatuman ba usab kita sa atong makatungdanan ug kakuhan ngadto sa atungdanan ug akuhan ngadto sa tanang sakop sa balay, ngadto sa katilingban. Kay bisan kinsang nakahatag og mainom nga tubig ngadto sa labing ubos nga igsuon, nakahatag og mainom usab nga tubig ngadto kaniya. Bisan si kinsa ang nakahatag og pudyot nga pagkaon ngadto sa atong isig kaingon, nakahatag usab sa maong pagkaon ngadto kaniya. Bisan si kinsa nga nakahatag og sapot ngadto sa hubo nga igsuon, nakahatag usab og sapot ngadto kaniya. Sanglit kitang tanang tao hulagway sa usa ka balaan nga Dios. Angay bang gantihan ang paghuman sa atong tagatag sa katungdanan ug kaakuhan? Angay bang gantihan ang usa ka inahan nga nagpasuso sa iyang anak? Angay ba usab magantihan ang usa ka amahan nga nagpakaon sa tanang sakop sa iyang banay? Kitang tanan adunay kaakuhan ngadto sa atong isig katawo. Hinunua ana ang hilabihan nga kahakog. But paggani natong ang kunon ang mga manggad sa uban. Hinungdan nga naa ang pangawat, ana ang panulis, ana ang pangilad, ana ang panikas.
ug ang salapi ug ang mga manggad nga atong nasakmit gumikan sa luog nga binuhatan atong gihimo nga puhunan sa mga sugal. Sa madyong sa pagkompyut og mga numero mudaog sa loto ug sa mga way katinuan nga panimpalad ug uban pang kalihukan sa kahilayan. Mga igsoon, ang kaluoy ug ang kapungot anaa sa Ginoo. Ang kapasayloan sa mga sala kinahanglan nga manan sa pagbayad sa kadaot. Gumikan sa pagbuhat sa sala. Gikinahanglan ang mahinulsolon nga buhat, ang pag-agwat bisan sa tipik lamang sa mga pag-antos sa atong Ginoo. Ilabi na diha sa iyang paglupas sa krus. Yakit ang gidupan gikan sa kapungot sa Dios. Siya ang misagubang sa maong kapungot nga iyang gipahamtang gumikan sa atong pagkapasayloon. Gumikan sa atong pagkapasagaron. Sa walay kahingawa sa kabulahanan sa uban. Iyakit ang gidupan gikan sa kapungot sa Dios. Siya ang misagubang sa maong kapungot. Ang iyang gipahamtang gumikan sa atong pagkamapasalaypon. Gumikan sa atong pagkamamasagaron sa walay kahingawa sa kabulahan sa uban. Muanhi balang kita dinhi matag Birnes Santo. Umianhi kita dinhi aron atong ilansang ang Ginoo pag-usap. Ug ang bangkaw nga gidugang sa iyang kilid mao ang kaidlot sa atong pagkamapahitason. Mga libak, pagbuong sa dungog sa uban, pagbiay-biay, pagtamay, panghimaraot, o pagpakabayani sa pagpakita sa atong pagkamatalampalasan. Unya akon atong silingan napukan gulikan sa atong mangilad nga binuhatan, mingon lang kita gilayon, gihampak sa hangin, kundili man gani, gibarang o libagi usikan. Dihang nakaduol na ang gutlo ngadto sa utlanan sa iyang tawhanong kinabuhi. Dihang gidawat sa Dios Amahan ang iyang pagpasakit, ang iyang halad nga mao'y lukat sa kalibutan. Siya mituaw, consumatum est, natuma na. Mga igsuon, ang panahon dili na mubalik. Walay tao nga makatag-an sa iyang katapusan ni adunay makalugway sa tagal sa iyang kinabuhi. Dili kita makapalit bisan usa ka gutling sa kinabuhi. Ang katapusan moabot ingon nga usa ka kawatan nga walay nasayod sa adlaw sa takna ni sa gutlo. Nan unsa pay atong gidugayan? Unya na ba kung ulahin na ang tanan? Hagbay ra siyang naghulat. Unya na ba kita manguros kung mutadlas na ang kilat niya sa wanang sa atong kahimayon? Unya na ba kung mahuros pagbalik ang labing mapintas nga bagyo nga Odette na may kuso-kuso sa sugbo ug sa ubang kanait nga mga dapit? Kung mutayog ang labing makalilisa nga lino, tingalig ulahin na gayud ang tanan. Samtang wala pa mapupos ang mga gutlo niya ng tao nga nagtinga diha ni anang balabag. Samtang may hangin pa nga mo sa pigad sa atong dugan, panahon na kita maghinulsol sa atong kalapasan. Panahon na ang atong pag-uhon ng atong tagatag sa kagagalingon, kay dili kita makapaabot og kausaban diha sa katiliwan. Kung diha sa atong kagalingon, nagpabilin pa nakakamot ang mangilad ug dautan nga binuhatan. Kung dili kita makamando sa atong kagalingon. Busa, mangayo kitag pasaylo kaniya. Magpasaluay usab kita. Mangayo kitag pasaylo, dili pinaagi sa atong mga ngabil, kung dili hinukad gikan sa labing uyok nga bahin sa atong kasing-kasing. Kung makabot na nato ang tanan, kung pinaagi sa atong pagduol, pagsangpit kaniya, diya sa atong pagpalaban kaniya, gikan sa tanang dautan, nan may katagbaw na ang atong kahiladman, bisan sa usa ka ladok sa balaanong pasaylo, diha sa atong pag-ingon, consumatum est,
natuman na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.